Nasagmuyo si Mayor Samsam Gulya sa tag-iya sa peryahan nga nag-operate karon sa dakbayan sa Talisay. Nasayran nga nagpasiugda og disco ug namaligya og imnonon ni atong Sabado ang peryahan bisan nga wala kini permit. Aduna say gipusil patay sa maong peryahan nga usa ka sakop sa fraternity. Matud sa mayor nga bisan pa man nangayo og pasaylo ang tagduma sa peryahan, apan gusto niyang mapahamtangan og silot ang ilang kalapasan. Certain sanctions must be done. Kung pwede, ma-suspend sila for 1 or 2 days, basta i-suspend gyud na sila o i-sanction gyud na sila. Reclamation project sa lokal nga gamahanan sa Dumaguete City gipaundang sa DENR. Kini human napakyas sa pagkuha og notice to proceed. Gipamulta usab og 50 mil ka pesos ang Dumaguete Local Government Unit. Nakakuha ang city government og environmental compliance certificate, apan gikinahanglan man nga adunay notice to proceed nga usa sa mga requirements sa walo ka beach volleyball court ang gitukod sa Rizal Boulevard. Gani kasamtangan na kining gigamit. Nagpadayon usab ang construction sa shoreline protection. Si Mayor Felipe Antonio Remollo mipadayag sa kaisagmuyo. And then again, in the bottom line is, we will comply. DPWH, huwag yun na hilabti nila.